Ever since the day that you went away, you've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers. O tanawa, kusog kayong hangin dya, uwan karon dire. Nandiya, tanawa ang sitwasyon diri sa among basakan dapit. Tanawa among mga hinayhay o. Ipalid yun among hinayhay guys sa kahangin. So, mo ni ang view diri sa among ang likod guys. Mga kahukian. Pero kanang kumayana na guys. Dili na amo tanawa o. Kusog kayong uwan guys o. Lamig kaligo sa uwan guys. Napadyo isa na kasi namok guys oh. Itugnaw ko na siya guys. Itugnaw. Kay di man mo silong, di man mo tago guys. Patagoon di mo tago. Muna siya guys, muna ang alaga guys. Si Kalamay. Muna ang alaga. Alaga na pero si Kalamay balibuon kayo ni guys pero kaya kaadyo ni si Zara mawaw matubang ang kamera matubang anak ayaw wow matubang ba ito ayaw tago ba na takilid na tanawa guys gitalikdan mo madlok mo kunin sa kamera guys muna sa ngani ni sila kamadlok ang kamera. Ida. Takilid, kahilan mo na butlog, takilid, kahilan mo na butlog, wagan, kahilan yung butlog, yung kululot na yung alaga. Wapa ni siya iliwat guys, kanang yun na si Gasitso guys. Sa pagpalit na o dani ni Dja, ang tagiya nga nagbaligya wakabaw nga sitso de ay ni ibaligya ra ni Dja og 25 na ho. So nakaswerte ko kay 25 ra ang palit butan pag yun niyang bibi Kalamay na butan man niyang bibi Kalamay butan ni siya kayo guys ganing kay manggiwawa na mawaw kang tanaw kamera to. Sa likod na. Kasaya mo patanawon ni siya kamera guys. Patanawon na ni mo siya kamera. Kuha ni siya guys. Tanaw kamera be. Tanaw kamera, tanaw. Tanaw ka pa sa lipod jud guys. Tanaw kamera, tanaw. Tanaw ba? Magpasalipod yun na siya. So, mo ni siya mong kabasakan. Pero dili amo ng basaka. Inangkon ra na guys. Naman siguro ibagyo ron. Kaya na, kusik man ang hangin. Oh. Kanang naay napahak diha guys. Napahak na sa ibabaw ko na siya. Muna ibagong tourist spot diri sa hagna guys. Muna siya ang Moto Lorenzo Park. So sa pagkakaroon guys, wala pa na siya ablihi. Kay ga-undergo pa o trabaho ang agianan dadto. Sa simento pa. Ngonang kuan, dili pa pasakaan dito ka delikado. Kung alaga nga si Kalamay. Tugnaw kamay. Yay, nikaon na si Saon sa man ay magikaon be. Gay ko be. Kung saan ay magikaon. Ngayo. Tsukululot mangguna si Jagod. Sibe, ngayo. Kada si Jaga kuan mukaon na si Jaog bisag unsay roa. Gidagit na. Maski na unsa, di ka dyan na sa matubang o kamera. Tama tindes, katalikod.
Di siya dyan matubang og kamera. May, gitalikdan mo kunin mo, May. Ay, tanaw sa. Ah. Tanaw sa. Yeah, hindi mo ka mo tanaw na. Way mata na. Tanaw sa be. Tanaw. Tanaw sa. Kay kululot man. Kululot man. Gusto man maglangway-langway atong kuan. Planggana. No, sus kalamay. Susag naong kalamay. Ito na ko. Ito na ko, Maya. Muna siya ang view. Tanawa. Tapad kami sa gasoline station ng among gakusog gaguan. Gadag-om pa dyan, guys. Tanawa, guys. Nagtanom may dragon fruit, guys. Muna mong dragon fruit. Napun may tanglad. Naisili. Bugas. May gani, guys. Kaya waka dyan magbaha ron, guys. Thank you for watching. See ya, see ya.